Suportado ni Mariel Padilla ang pagbalhin sa iyang bana nga si Robin Padilla human ang aktor mipirma og 2-year exclusive contract sa ABS-CBN kagahapon. Sa Instagram ni Mariel, nagpost kini og hulagway nilang duha ni Robin ug matod niya nga nalipay siya sa pagbalik ni Robin sa Kapamilya Network. Excited na usab siya sa mga projects ni Robin. Si Robin daan ang nahimong kapamilya niadtong 2010 hangtod 2013 ug dunay mga primetime drama series nga Kailangan Ko'y Ikaw kauban sila si Ann Curtis ug Chris Aquino ug Toda Max o sa ka-weekend sitcom kauban si Angel Lacine, Pokwang ug Bong Navarro. Apan ibalhin kini sa TV5 niadtong August 2014 aron mosulod kang Mariel kinsa co-host pa kaniadto ni Willie Revillame sa game show nga Willing Willie. Kahinumdumang si Mariel bag-uhay lang sab mibalhin sa Kapamilya Network din una siyang nakita nga nibisita sa Pinoy Big Brother House ning buwana lang. Kung unsa nga proyekto ang nagpaabot kang Robin, matud niya usa kini ka father and son team drama apan wala pa niini gibutyag kung unsa nga drama ug kanus kini sugdan.